nining maong tulumanon, kining mahitungod sa panaghiusa. Panaghiusa natong mga Kristohanon. Kay ako, isip po sa ka-Kristohanong Katoliko, particular yung kaayo ko aning panaghiusa. O labi na nga akong nasayran nga kinidili ni ako lang huna-huna. Buot na akong ipasabot, dili kay ako ray gahuna-huna ani. Mahimong kamupod. O daghan ang naghuna-huna og ingon niini. Kining panaghiusa. Og labaw sa tanan, maogyod pud ni ang naa sa huna-huna og kagustuhan si Ginoo. Di ba kung nagbasa tas Biblia, kung mahinumdum ta sa atong mabasa diya sa San Juan Kapitulo 17, versikulo 11 o versikulo 22. Dunay mga pulong ang atong Ginoo nga matud pa niya. Amahan, mausa unta sila, maingon nga ikaw ug ako usa. Gisubli na niya sa versikulo 22. Mao gyapon, no? Sa Juan 17 nga amahan, mausa unta sila, maingon nga ikaw ug ako usa. O kining usa nga gitumbok sa atong Ginoo, giasoy po ni San Pablo diya sa 1 Corinto 12, sa Book of Corinthians, nga ang maong usa ang gitumbok pagpasabot sa atong Ginoo, mao ang iyang katawhan nga tinawag o iglesia. Bodi pasabot ang iyang usa ka iglesia, no? Diha taniya hiusahon. Gani na doon na siya napamulong sa Juan 10:16 nga kadtong wala pa mahisakop, makaapil niining usa niya ka iglesia nga diha sa Juan 10:16 gitawag og turil. Kadtong wala pa masakop, kinahanglan sangyawan aron sa kupon. Tingali makaingon mo, abali po da ining Ginoo, no? Kang kirur man. Na may pagka maakuhon kay gusto man niya tapukon sa iyang turil. Well, dili na to mauton og sabot na. Kay ang kaayuhan man mo iyang gilantaw. Hibalo man siya nga kung masakop ta sa iyang turil, meaning masakop ta sa iyang tinawag, meaning makaangkon ta sa unsa may maayong maayong mahitabo. Parehas ruguna sa usa ka pamilya. O ang ginikanan maayo kaayo mo matuto sa ang mga ginikanan maayo kay mo matuto sa pamilya. Siyempre maayo pod ang pamilya. So kung atong huna-hunaon logic ba, no, sa maayong pangisip, kung makaingon ta nga si Kristo usa ka maayong pagkamao, siyempre Dios God, anak pagyud sa Dios. So kung mahiusa ta diha sa iyang katawhan, sa iyang turil, so logically speaking, sa maayong pangisip, maayo pod ang atong kabutang diha sa iyang sa katuril. Dili na nato mautok sabot ba nganong iya ra man gyud tang usahon. Ngano man di ay niyaglain-lainon, no? Well, dili man gyud pod maayo ang mahitabo kung magkabahin-bahin o magdibisyon o watak-watak ang katawhan. Ug mo ginay iyang plano pod nga hiusahon ta. Ug kanatong mga Kristiyanos, no, nagtuo ta sa Biblia, mutuo magyud ta insigida dahil na kinamas Biblia. Gawas niya itong gaduda paan ang Biblia, no? Sabot po sabot,
hiusahon ta diya sa iyang usak ka turil. Niya gihisgutan pod gihapon na ni Pablo sa Efeso 4:4 nga to sa 5. Usa ka Dios, usa ka bautismo, usa ka pagtuo. Hiusahon ta niya. O sa atong nabantayan, sa atong nakita karon, magkapangutan ako, kinsa o pipila ba ka nato ang nagkabanaan ning gihisgutan sa Ginoo nga panaghiusa? Nga hiusahon ta diha sa usak ka panon, o Juan 10:16, usak ka panon nga mao ang iyang katawhan o ginghirian o iglesia. Pipila o si kinsa ba ka nato ang nagkabanaan ning kagustuhan sa Ginoo nga mahiusa ta diha sa iyang usak ka turil o usak ka iglesia? Pipila ba ka nato? Well, siguro ang uban maingon nga gusto man na nato, Brad, pero murag wala tay panahon sa paghatag og kana bang panahon alang ni ana sa pagpagkabana. Ang uban pod maingon lang di na kinahanglan nga hagu-haguan pa na nato. Parehas anang pagsangyaw na mag house to house unsa diha muadto sa ubang dapit na magsangyaw, tudluan para hiusahon. Di na kinahanglan na higo lang ta magampo nga mahiusa. Wala na tay himuon pang pagpasabot, wala na. Higo lang ta magampo. Daghan kayong mga kana bang panghuna-huna mahitungod ana. Gahuna-huna gihapon ang uban nga mahiusa ta, pero wala lay gibuhat. Ingon lang igo ra ta magampo. Minoon ang pagampo usam gyud na sa pamaagi nato. Pero kung tan-aw nato dinhi sa Biblia, dili lang pagampo, kundi apil na diha ang pagsangyaw gyud. Pagpakatap sa pulong gyud sa Dios. O apil na po ng kung dunay mangutana kung wala kasabot ato yung tubagon, no? Naaman niya sa 1 Pedro 3:15 nga kinahanglan andam kamo sa pagtubag sa kang bisan kinsa. Sa kung dunay mangutana mahitungod sa inyong paglaom o sa inyong pagtuo. So, dili lang di ay kay magampo lang ta para mahiusa, kundi apil na po ng tubagon po tong adunay mga nangalibog, katong dunay mga pangutana. Natural man yun po na, no? Kay kung malibog gud sa pagtuo, wala kasabot, so ang tendency ana, mabugnaw, ug di na ganahan mo simba. So, di na ganahan mo simba, so, mawala ang zeal o kadasig sa pagsimba. Okay? Naaman siya mga kalibog. Subali ang pagtubag, ang paghatag og katinawan, mura bali na siya og antidote o tambal. Parehas ra gud na kung masakit ka, mangita man yung tambal. Ingon na po diha sa panagiusa sa simbahan. Dunay mga sakit-sakit. Unsa man ang mga sakit-sakit, usan ni ana kanang mga kalibog sa pagtuo. Labi na kung dunay magsangyaw pod nga laing grupo nga lahi pod ang ilang pagsabot. Then murag madala dito kay kulang og kahibalo sa nadawat ng pagtuo, mao nang malibog og mao bitaw ning nahitabo ron sa atong katilingban o sa atong kalibutan. Ngano wala man mahitabo kanang kagustuhan sa Ginoo nga mahiusa gyud ta diha sa iyang usa ka turil. Tungod aning mga sakita, mga sulirana sa atong pagtuo nga daghang makalibog. Kay usara unta ang Biblia pero lain-lain man ang pagsabot sa tao. Mao nang nagkabahin-bahin ta. Wala ta mahiusa. Mao na nga unsa kaayo mga pamaagi. O unsa kaayo ba nga dapat atong himuon
para makatampo ta ni ining gustos Ginoo nga mahiusa ta diha sa kapagtuo. Well, no, mga tinahod nga tigpaminaw, mga kasama, well, para kanako, usag gud pod sa hinungdan ani, o pinaka numero unong hinungdan nga nagkabahin-bahin ta. Gawas sa atong kulpa mismo isip tao, isip Kristohanon, kay naamang gyud tay kulpaan kay kitang mga tao na amang gyud tay pagka masalaypon, kakulangon, pero dili na ko ipasangil sa atong tawhanon lang nga kakulangon. Ang ako yung pinaka numero unong pasanginlan o mao'y pinakautok o hinungdan aning tanan, mao'y si taning ang yawa. Kaya maumang yun na ang iya yung krusada. Ang gustos Ginoo siya mo itig bali. Gustos Ginoo nga mahiusa ta diya sa usa ka iglesia. O pundok, iya pong balihon. Iyang samukon nga, ngita kong paagi nga. Bahin-bahinon ako. So, si taning yun may utok aning panagbahin-bahin. Hinoon doon ay pamulong si Pablo nga, may rapod na bahin-bahin. Aron makita, mahibawan, kung kinsa gyud ang nahas tinuod. Pero dili na to na sabton ha, kaya ang uban sabton man na, okay rad ay panagbahin-bahin, kay nagingon man si Pablo nga, may rapod nga nabahin. Ang word nga maayo rapod nga nabahin, ilang sabton nga, maayo gyud ay nang mabahin-bahin. Dili na may pasabot ni San Pablo, no? Dili na mao ang insakto nga exegesis. Kay murag mo contradict na po na sa gipamulong sa Ginoo nga mainta gyud nga mahiusa ta. Na ang buot pasabot ni Pablo andang iyang giingon sa Biblia nga may rapod nga nabahin mo aron makita og asa gyud og tinuod. Sa pagpasabot rapod na niya nga ang atong panagbahin-bahin mahibaw-an man po diha kung asa gyud ang tinuod. O di ba? Pero dili na buot pasabot nga kagustuhan yun na sa Ginoo nga atong gihimo ng panagbahin-bahin. No? Kaya ang atong mga pamaagi, tinawhanon nga pagsabot sa iyang mga pulong, dili man na iya, ato man na. So ang panagbahin-bahin nato, dili nato pasanginlan ang Ginoo. Pero sa atong panagbahin-bahin, makita rapod hinoon diha niya kung kinsa gyud ang naas tinuod. Buot pasabot, pangitaaw nato gyud ng tinuod. Ug usara man ang tinuod. Kay usara man gyud ang pagtuo nga iyang gitudlo o gipakatap nga iyang gitahasan una ang mga apostoles. Naa sa Efeso 4:4 ngadto sa 5, usa ka pagtuo, usa ka bautismo, usa ka Dios. Nakaron mao lagi. Nganong nabahin man gyud ta. Okay, unang pasangilan nato kay naas taning. Unya wa ta kabantay nagpagamit ta ni taning. Pero para nako may rapod to bang nablayan lang ta ba kanang nagamit ta ni taning nahimot ang instrumento ni taning nga wa na to tuyo kanang gitawag nog honest mistake lang. Sa ato lang kakulangon wa ta kahibalo nga nasayop na di ta sa atong gihimo nagtuotang sakto ta pero dili di ay arang-arang ranang honest mistake kaysa akong nahibaw-an sa moral philosophy. Dili man kuno sala ng honest mistake. Ang sala gyud kuno kanang nahibalog gyud kang di na mao munya imo gyung gituyuan. Hunay sala. Honest mistake is not considered to be a sin. So inana no dili parehas balaod sa yuta nga ignorance of the law excuses no one. Di ba? Pero sa Ginoo very makatarunganon jud gipahibaw-on sa gyud kaniya nga kana sala dili maayo o kini maayo o kini dili. So inana ka maayo kayo ang Ginoo maghukom na to. Hukman ta niya base gyud sa tong nahibaw-an. Di ba? So mao na mga igsuon nga ato ning kuanon ba gaano ba gyud nga nabahin ta. Unang pasanginlan yun nato si taning. Nagpagamit ba ta niya? Kung nagpagamit ta niya nga nakahibaluta nga si taning na di ay may gadikta na to, nya sunod-sunod gyud ta niya, matay delikado gyud ta na. Kung tuyoon yun nato nga magpagamit gyud ta ni taning, no?
no, mga igsuon, mga tinahod nga tigpaminaw. Pero honest mistake lang na hinumdum ko sa kanabang giampo sa atong Ginoo nga nag-ingon siya, amahan, pasaylua sila kay wala sila masayod sa ilang gibuhat. Buot pasabot, akong sabot ani kadtong mga inosente mahimong siguro mapasaylo tungod sa kaluoy sa Ginoo, tungod sa ignorante. Pero dili ignorante, sayod yung kang sayop ng imo ang gihimo, nya padahyunan yun nimo, kana mo'y delikado yung ka. Di ba? Mga igsuon, mga tinahod nga digpaminaw. Karon, usap magyud sa nakita natong hinungdan aning panagbahin-bahin nato. Kining kung atong tan-awon gud ang atong pagkatao, kita weak man gyud ta, no? Ang tao nga wala gyud ang Espiritu Santo nga magagiya. O kung ang tao gyud kita, no, ako angkon man gyud ko. Kung dili ta magiyahan sa Espiritu Santo, kung wala ba'y kanabang elemento bang divine nga mugiya na to, nga magsalig ra ba kita sa atong kaugalingon? Aning pagtuon-tuon na to sa Biblia. Ako ginang nasinati nga dili lang gani kay ako'y nakasinati at ani. Mahitabo gyud ang dili gyud hapsay. Put pasapot. Usa sa hinungdan aning nabahin-bahin ta, kay wala ba matunong ang atong mga pamaagi unsaon pagtuon ning iyang mga pulong. Unsaon pagtuon niyang mga pulong. Kining Biblia ako ning na pamalandungan nga mura ni siya pasol di ay. Kanang di ba na mga pasol then kung dili nimo mahibaw-an og unsaon gyud sulbad anang pasol, adi gyud kakakuha. But pasapot na agyoy insakto nga procedure nga kung mahibaw-an nimo to, masulbad nimo ng pasol. Ang Biblia ingon ani pod na ay procedure nga kinahanglan sundo nato og dili masunod amo na hinungdan magkabuag sa gyuta aning pagtuon sa Biblia. Well, mao ni atong unahon ron saysay ni ining unang segment sa pagbalhin sa atong tulumanon, no? Gikan sa alas 12 sa utong alauna ni ining adlong Domingo atong gibalhin aning oras sa alas 6 ngadto sa alas 7. Muni unahon nato ron. Unsa ang pamaagi sa Ginoo sa paghiusa sa iyang katawhan, sa iyang gingharian diri sa yuta. No? Ang iyang simbahan. No, particular kay kuani. Kay ang uban gud maguol kaayo ko atong mga igsuon, kay ang ilang gitagaag importansya nga katilingban, gingharian, kini ra man gingharian sa tao kini bang mga gobyerno lang sa tao, nga gama-gama rag tao, mao gyud na ilang tagaag bili. Murag wala nila ba tagaig bili ning gingharian gyud sa Dios nga iyang gihimo gitukod diri sa kalibutan nga iya ra pong gipadumala og tao. Murag mag-ambot pero pasangilan ako demonyo ra pud gihapon, taning ra pud gihapon nga murag di ta maganahan o mawala tay interes sa pagbugtaw o paghatag bili aning gingharian sa Dios nga iyang gitukod dinhi sa yuta pinaagi pod nato ra pod. Nya makalibog ra ba ni iyang gingharian diri sa yuta kay gipadumala ra niyang tao nya ang mga tao gibalubya ka nga masalaypon, di ba? Usahay mura bag makaingon tas Ginoo bang ano man pud nga Ginoo nagtukod kag katilingban gingharian diri sa yuta, tao ra man po imong gipadumala nga masalaypon man mi. Well, ako po makaingon kung buot buday kas Ginoo. Siya yung kahibalo na. Pero dili man po din posible kung ang tao mo mahigugma lang yun niya. No? Bisan pag unsa kalisod sa iyang mabuhat, mausah raman kita. Pero buot pasabot nga naara na to ang problema. Dili na to pasangilan ng Ginoo na kay lahom kay iyang pamagi. No? Lahom kay iyang pamagi. Ug gitan-aw na ko ng Biblia, kung musunod lang yun ang mga tao niya, di lang yun magsupak-supak, dili lang yun in-compromise iyang sugo, hapsay man yun ang, tanaw na to, di ba nahitabo sa Israel, ang unang katawhan niya, kung musunod lang sa iyang sugo,
hapsay gyud, wala gyud problema. Pero sa dihang ang katawhang Israel musugod na galigbuhat og di maayo, adiha na po dayon dili na dayon maayo ang mga panghitabo. Ingon ana, bot na akong ipusabot kining bisag tao rata masalaypon, ang Ginoo mutukod og gingharian diri syuta nga sa atong tan-aw ani sa inyong kubinan gitawag manig simbahan o iglesia. Bot pasabot, hapsay gyud unta ning iyang gingharian diri sa yuta kung ang mga tawo nga naa diri na membro magtinarong o masubay gyud og unsa gyud ang iyabang gitahas nato isip mga sakop ani. So para nako, maayo ning gingharian sa Ginoo diri sa yuta. Ang problema lang, kita nga na membro diri kung nagtinarong bata. Seryoso bata nga sakop nining baong gingharian. Kay dili mo punay dawat limpyo. But pasabot gusto ta sa Ginoo ba nga trainon ta niya nga maghago gyud po ta. Hagoan gyud po nato ang atong pagtuo niya. Dili kay dawat limpyo lang. So, ingon na ni mga igsoon. Nakaron, unsa man ang pamaagi gyud diri nga nakita nato sa Biblia unsaon ta sa Ginoo sa paghiusa. Well, ako mo ingon ninyo daan isip pa si una pinaagi og otoridad o authority. Bisan pagyud unsaon na kugunahon na bali-bali usag yun pinaka numero 1 yung pamaagi sa paghiusa kanang sabta niyo ng pulong authority o otoridad. Bot na kayo pasabot, ang Ginoo maghatag og otoridad isip himuon niyang simbolo nga diha ta niya hiusahon sa otoridad. Bot na kayo pasabot, example. Sa katawhang Israel, unsa iyang pamaagi sa paghiusa sa katawhang Israel? Di ba? Mupili siya og kana bang instrumentos pa naghiusa nga mao ng leader. Panahon ni Moises, for example, siya mo'y gihimong spokesman sa Diyos, meaning gihimo siyang leader. So, dunay panaghiusa ang katawhang Israel kung ang mga Israelinhon mosunod sa pagdumala ni Moises sa iyang pagpangulo. Pero magsupak-supak gali ang mga Israelinhon niya sa iyang pagdumala, dili pod maayo ang mahitabo. Di ba? So, ang Ginoo di ay hiusahon ta niya diha sa otoridad nga gihatag sa usa ka tawo nga gipili niya nga mahimong leader. Una ni Moises. Dayon napagitoy panahon sa mga propeta. Muni gipanghimo niyang leader kay diha siya mga leader sama sa mga propeta diha ang mugawas ang iyang mga pulong. Kung dili manalingog ang mga tao sa gipamulong sa mga propeta, ma-out din ng sangputan. Di ba? Dayon mao na atong susihon karon. Biritas ay napaghisgot ning daan, wala na problema. Diri na ta maghisgot sa bag-o, na maura gihapon. Kay diri sa bag-ong tugon sa inyo kubinan, naaman po siya gihimong leader, gihimong kanang tinugyanan. Mao bitaw to, wala gyud nato mapoblandungi og ayo na. Sa dihang gihuna-huna gyud sa Ginoo nga di man gud siya magdugay diri sa kalibutan, no? Mamatay siya, dayon mabanhaw den mobalik po dayon dito. Okay, balo na siya ana. Dayon wala ba ninyo tagaig kana bang importansya? Nganong sa 12 ka apostol, nganong si Pedro may iyang gitugyanan sa mga yawis gingharian sa langit? Pamalandungi ko na. No? Nganong sa 12 ka apostol, nganong si Pedro raman ang gitugyanan niya sa mga yawis gingharian sa langit? Simple ra kaayong diretsong tubag, ana. No? Ako, naningkamot ko saan pagmubo sa akong nabasa ba? Niadtong sa kapari nga nag-discuss anang panaghiusa. Sige lang, ato lang sulayan. Masig magkarga ra ani nga atong oras. Mayon ani, otoridad. Hibalo man gud ang Ginoo nga kung biyaan gani niya ang iyang katawhan diri syuta nga walay pilion niyang magdumala, mangulo. Si kuyaig gyud ang mga tao gyud.
But pasabot, ang simbolo sa panaghiusa, ingon ani ang pamaagis Ginoo, magpili gyud siya leader. Magpili gyud siya usa ka leader. Kay kung wala gali leader, na malibog mga tao, na kinsa tuhuan, di man magparehas sa unahon as mga tao. Magdebate man yun na, sige man yun nag-irgo, kinsang may katapusang musulti karon o kinsang pulong nga mo ituhuan. Parehas ko na sa atong Supreme Court. Sa Supreme Court na to, pila ka justices. Pero naagay mas labaw kanang Chief Justice. Nga mang importante man yun nga dunay pinakalabaw o Chief Justice. Kaya mahitabo man yun na nga, mahimo man yun di magparehas ng pagsabot ng sa mga libros balaod sa mga justices. Oh. So, para maundang ang debate, kinahanglan doon nag-leader. Nga inigtingog niya, muhilom ang tanan kay, alang-alang dili tahoron mo, gilabaw. So, ang institusyon nga doon ay leader, but pasabot ana, para doon natay usa ka boses. But pasabot, doon na ba'y final arbiter sa unsa may mahitabo na itong mga kasamog unya, nga mahitabo. Mauna nga, kay balo ang ginawa na, nga, kung biyaan ta na dirisyuta nga dili siya mupili og leader, na hibalogid siyang niligid mayong sangputan. Oh. Kinsa man sa 12 ka apostol nga iyang gipili nga gibinlan, nga mahimong otoridad. Ug ayuhon na to na atangin ninyo kung magtima ta diri ug balik anang katungdanan ni Pedro. Oh, si Pedro. Nga, imagine ragon nga sa Mateo 16:13 nga 20 ba na? O ako malimot nga murag og nagdula og game kanaba ang Ginoo diha, no? Mura siya si Chris Aquino. Ako lang ning giinani pag istorya ha, parang kanabang makuha mas abtan ninyo og ayo ba example. Ano mo yung kung murag nagdula ang Ginoo og game kanaba diha anang Mateo 16 versikulo 13 ngadto na gyud sa sa para diha Mateo 16 13 ako sang tanawan mga igsoon, no? Mateo 16. Kini importante kay ini nga bahin sa kasulatan, pero dili kay nato ni taghag importansya nga kung masabtan nato ni naa dinhi giklaros Ginoo unsaon ta niya paghiusa, wala lang nato kuan ba. Kaya nga tugong style gud kasagaran ingon ani mangod private interpretation, dili authoritative interpretation. Nya napamatud-an man gud nato unsa man ang private interpretation, kana bang palit lang tag Biblia then tuon ta dahil ugon siya atong nasabtan, uy lahi man sa akong tinuhuan nga gituhuan, hala dili ni tinuod ining Katoliko kay lahi man akong pagsabot. So di ni tinuod ning Katoliko, himo kog akong pundok, amo na ni tinuod. Ingon ana man atong style, private interpretation. Then naapoy laing mo mubasa pog Biblia, lahi man pod. So, dili na tinod ila, kining ako may tinod, tukod na pugpundok, amaw ni tinod, inana atong style, nga pila man kataong gahimo na, daghan, unang daghan ni atong relihiyon ron. O, doon na, di ba? Unag yung Katoliko nga, nahimong rebilde, protestante, mamantos Martin Luther. Lahi mang yung interpretation, taas na ba po istorya na ako lang move on. O, munang nahimo po niya iya unya katupon iyang mga sakop na kay dili man pud parehas og sabot niya ang tanan nilang interpretation, mao na nga ang mga protestante pud nga iyang giuluhan nagkabahin-bahin pud daghang kay klases protestante na lahi tong kang Calvin, lahi tong kang John Wesley. Mao na ang protestantismo ron daghan lahi-lahi, wala magkausa. Nga naman private interpretation. Pero gyud kung atong sundon gyud ng Biblia, dili na siya private interpretation. In fact, bawal yun ng kinaugalingon o private interpretation sa Biblia. Kay moog yun ay magkapabahin-bahin na to. Iasa man na mabasa Veritas nga bawal ng private interpretation. Tingali mo ingan mo, kamaot po sa Ginoo. Gitagaan ta niya gunahon na sa aron gamito na to sa pagsabot. Unya, gidid-an rapod ta niya anang private interpretation. Akong usbon. Kung mauna Veritas, bawal ng private interpretation kinaugalingon nga panghuna-huna. Lain na pod anang inyong Ginoo diay. Gitagaan ta niya gunahuna para gamito na to diya sa pagsabot.
Nya, yara pong ibawal lain ng kinaugalingong pagsabot. Well, nganong pangunahan matong Ginoo. Gibawal na sa Ginoo nato kay nahibalo siyang makadaot ng pamaagiha. Kay balo man gyud siya nga masalay pon gyud ang tao. Na pagka masalay pon gyud ang tao, mo nang tudluan ta niya sa iyang pamaagi unsaon ta niya paghiusa. Kung dili ta mosunod, amo magkabahin-bahin gyud ta. Ang iyang pamaagi, unsaon ta niya paghiusa, mo nay dapat sundo na to. Ingon siya, dili private interpretation, kinaugalingong paghuna-huna. Kay mabahin-bahin gyud mo natanawa unsa nahitabo ninyo. Di ba nabahin-bahin mo kay private interpretation. Na unsa man di ay Ginoo ang pamaagi nimo nga aron mahiusa gyud mi, authority. Otoridad. Kung kinsa ang gitahasan sa Ginoo nga mangulo na to aning pagpuyo sa iyang mga pulong. Dito ta maghihiusa. Di ta magbut-butog ato. But pasabot, atong tuhuan nga sa atong pagtuo niya, dunay final arbiter. Pareha sa atong Supreme Court, doon na ginay final arbiter. O sa atong mga kuan ba? Sa ni mga si tawag adi. Mga korte, di ba na ay Regional Trial Court, pagkadaghang korte di ra memorize ana. Dayon doon nagi final arbiter mao ng Supreme Court. But pasabot ang Ginoo nasamot ng Ginoo. Kung ang tao na kauna-hunaan na parang doon nagi tay proseso nga di ta magkuyaig, doon na tay Supreme Court na ang Ginoo pa mo imong panguna o imong ingnon nga di kahibaluan na. In fact kini galing atong gihimo nga doon na tayo presidente o sa ragyog kabuok, doon na po tayo Supreme Court, gani ka na, o atong hunahon-naon, kinupira mo na natos, pamaagis Ginoo. Dili kita may original anak, kay kining mga gobyerno sa tao, awahiran No? Daan pa ni adto pas daang testamento, ingon anak na ng pamaagis Ginoo. Bisag labaw na siya, dirisyuta, hiusahon ta niya, doon nagi final arbiter. Panahon sa katawang Israel, si Moises mo iyang gihimong final arbiter sa paghiusa sa mga Israelinon. Dili gali mo tuon ni Moises, mao na buwag sa mga tao. Divide. Ingon ana. So karon diri tanaw na to diri sa Biblia. Kinsa ang gihimong tinugyanan? Na diri sa Mateo 16, 13 ngadto sa 20. Mo niya kung giingon ninyo, kung mabasa ninyo ni, murag gim ka na ba ni nga dula? Nga naman. Okay, nangutana si Kristo og pangutana din Then iyang gi-address sa iyang mga tinunan, iyang giingna ako ni basahon na. Unya miadto si Jesus sa yuta. Mateo 16:13 ngadto sa 20. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Pilipo. Og dito nangutana siya sa iyang mga tinunan. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao? Kinsa kuno siya? Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias, ulaing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Una-una sa mga tao sa pangutana lahi-lahi. Apan, ang iyan yung mga tinunan iyang gipangutana, pero kamubi, ako mga tinunan, sumala yun ninyo, kinsa man ako. Kinsa may abtik ka ining tubag? Si Simon Pedro. Og mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Yang pangutana, kining abtik na tubag ni Pedro, husto ba na mahibaw na to diri sa 17, giingnan siya ni Jesus, bulahan kagayod Simon, sa to pa sakto ang yang tubag, bulahan kagayod Simon. Ang pangutana, sakto ba ang tubag ni Pedro tungod sa iyang kamayang laki, siyang kaugalingong pagsabot? Dili oy. Giingon diri bulahan kagayod Simon nga anak ni Jonas, kay kining maong kamatuoran wala mo abot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong amahan nga atua sa langit mao ang naghatag niini kanimo. Abot pasabot gipili siya sa Ginoo nga mao'y makatubag sa hustong tubag sa pangutana. Nasa 12 ka apostol nganong siya raman. Tingali mo ingon na pud mo na aday pinalabi ang Ginoo.
Dili lagi mata maginana lagi private interpretation. Gituyo nas Ginoo kay dili lagi maayo tanan himuong labaw niya. But pasabot kanatong iyang mga tao do nagiusa nato nga mohimong supremo. Mo nay simbolos pa nagiusa. Si Pedro iyang dipili. Nasamot ra ba kung atong ilahos pagbasa giingon diri busa sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia. Ug bisan gani ang kamatayon dili gayud makabuntog niini. Naarabay uban sayon-sayonon na nila nagtudlo nga ang iglesia kunong gitukod ni Kristo na apostata kuno. Nawala kuno niya itong unang siglo, kinanudlo na kunog di mao. No? Sayon-sayonon na nila nagsulti. Wala nila tagaay importansya ning pulungan nga lig-on kay ng iglesyang gitukod sa Ginoo. Gingon, sultihan ko ikaw si Pedro, og ibabaw niining bato, tukuron ko ang akong iglesia, og bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawe sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Og ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. So, mao na nga nganong si Pedro ra may gisingle out aning gitagaan aning gahom sa pagdili og pagtugot. Pero hinoon hinumdum ko sa panahon ni Mrs. nga gihimo siyang leader, pero ma-action biya pud sa reklamo kung siya ra usa labi nagdaghang kay mga sakop niya. Munang nahangya po siya sa Ginoo nga naabot si kauban mo tong naabot si kauban des pagdumala. Mo po nin hitabo. Hibalom po Ginoo. Munang dili po kay usara ka apostol. O na si kauban nga munang 12 sila kabuok. But pasabot sa 12 ka apostol siya may labaw. Unya but pasabot sa pagdumala naa si kauban po. Dili ra po kay siya kay maugtas biya po siya ra. Munang doon na si kaubang mga apostol. Og kanang gahuma gisubli po na og kuan. Gisubli po na og pahayag ni Kristo sa Mateo 18:18 nga kanang doon na gitsay kauban. Diri sa Mateo 18:18 giingon diri sultihan ko kamong tanan. Ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit, ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. So meaning murag atong mahulagway ba nga kini dieng otoridad sa Dios dinhi sa yuta buagi laeng mapasangilan nato. Mao gining gitudlo sa Katoliko ba nga magisterium. But pasabot, unsa man ang magisterium? Mga lideres sa pagtuo nga mga magtutudlo, mga labaw ni sila, dayon dunay supremo. But pasabot, dunay pinakalabaw nila. Umuman ang magisterium. Di ba ang magisterium nato sa Katoliko nga gitudlo? Mga obispo din ang pinakalabaw mao nang gitugihanan si Yahweh o kana bang supremo. Una nga atong pagtuo na si Pedro kay si Pedro gitugihanan ni Kristo sa mga Yahweh. Mao na atong magisterium. By the way, unsa nang magisterium? Ang pulong magisterium gikan na sa pulong gyud nga Latin nga but pasabot magisterium sa Latin magister. Habit ko nalimot. Ang pulong magisterium gikan sa pulong Latin nga magister. But pasabot teacher o maestro o guro. Mo na siya. Ang pulong magisterium gikan sa pulong magister Latin nabot pasabot teacher. Di ba ang mga apostol teacher magtutudlo? Unya ang pulong gyud nga magisterium but pasabot ana hugpong sa mga magtutudlo. Ug mao man na ang mga apostoles hugpong sa mga magtutudlo. Gitagaag gahom sa pagdili og pagtugot. But pasabot gitagaan ni silang otoridad. So atong masabot nga kinahanglan mosunod gyud ta sa ilang pagdumala kay gitagaan man silang otoridad. Kung dili ta mosunod sa ilang pagdumala, agoy makuyaig gyud ta. Nakinsa man ang gitagaan ni Kristo aning gahuma. Ang mga apostol ang pagdili og pagtugot. Unya pinanguluhan ni Pedro kay siya na may gitugihanan sa mga Yahweh gingharian sa langit. Nya karon kinsa may nagtudlo ani? Unya asa man mabasa veritas nga si Pedro gyud magibinla ni Kristo sa iglesia sa pagdumala sa dihang
Muadto na siya sa langit. Ay klaro kay na diri sa San Juan. San Juan Kapitulo 21, versikulo 15 ngadto sa 17. Taas ra po na kung atong i-expound no gayo. Kadtong gitugyan ni Kristo ang iyang mga karnero sa tupa ang iyang iglesia. Gitugyan dito ni Pedro ang pagdumala sa iglesia. Unya dumalahon kuno niya ang kining mga nating karnero og mga karnero. Na kana unsa may but na nating karnero dili pa hamtong, mga bata pas pagtuo. Og ang mga karnero amo na nay mga hamtong. Unya kaduha niya sublian ng dumalahon na mga karnero kay duha man ka klase ng mga hamtong, ministerial og non-ministerial. Okay, sa una ba panahon ni Kristo dili man pud tanan ministro. Dili man tanan apostol. Sabot po sabot ang mga hamtong nabahin sa duha, ministerial ug non-ministerial. Ang sama sa atong panahon karon, di ba? Ang mga pari, obispo, mo na sila ministro na to, ministerial. Nya kita mga sakop, mo na lang tayo, kung hamtong ta, mga karnero ta, pero dili ta ministerial. So, mo na, tulod ay kaklaseng karnero. Nati, sa to pa bata, pas pagtuo, dayon hamtong nga ministerial o non-ministerial. So, kana kunong tulo kaklaseng karnero, dumalahon ni Pedro, pagkaklaro, anak. Nga si Pedro gid mo gibinlan ni Kristo sa pagdumala. Sumo na isundo na to. Kinsa may nanudlo ani sa tanang mga pundok ron nga nagtudlo aning Biblia. Ingon nga si Pedro gid mo unang gihimong Santo Papa ni Kristo. Niya mangyamid ra bat aning pagtulon-ana. Mangyamid aning pagtulon-ana. Tanawa atong giyamira ning pagtulon-ana unsa may nahitabo nato, di ba nagkabahin-bahin ta? Naparihas ni atong pulong dias Biblia nga ang bato nga ilang gisalikway nahimo noong labing importante. Kinsa man tong bato? Si Kristo. Si Kristo may gipasabot ato. Si Kristo kunong gisalikway mao no inahimong labing importante. Mao ra po ni sa atong kalibutan karon, mao ra man po ni kung isalikway gali nato ang Kristyanismo. Kining pangandoy nato, tanan ra nangandoy magkalinaw. Kung isalikway nato ang revelation sa Ginoo nga si Kristo iyang gipadala para hiusahon ta, kung padayon tang magsalikway ana, wala gyoy kalinaw panagiusa diri sa kalibutan. Sige gyud tangga daghang problema. Kay di man nato sundo ng pamaagis Ginoo. O ingon ana mga tinahod nga tigpaminaw. Sa minanudlo ani. So karon kung dunay statements Biblia ana ang bato nga gisalikway nahimo noong labing importante karon ang pangutana sa 12 ka apostol kinsa man pod ang gisimbolohan ni Kristo og bato nga parehas niya. Di ba si Pedro? Basahan ninyo sa Juan 1:42 nga si Pedro no gitawag og sa Aramaico pa si Pas. But pasabot bato. Di ba? Sa 12 ka apostol nganong siya ra may gisimbolohan anabot pasabot kay siya maoy gihimong representative dayon, gihimong visible head. Yan na nang giandam nga inig sa kaniya. Pedro, ikaw na take charge, ikaw na. Di ba? Parehas go diri sa estasyon. Kung ang manager dunay lakwon mo adto sa laing dapit magpili gyud sa tawo mo iyang tugihanan. Iyang tugihanan nga mo iyang OIC. Ingon ana paras na po na sa atong mayor. Himuon niyang OIC, mayor, ang bahis niya. Kung muadto siya og naa sa lakon sa laing dapit, ingon ana si Kristo pa di kay balo ana. Mao na sa taliabot na ang iyang pagkayab sa langit, iyan nang giklaro na gyud dito. Gitahas na gyud ni Simon Pedro ang iyang tahas sa pagpangulo. Mao na karon kisa may nanudlo ana. Unya mga igsuon naa diha sa ako lang diretso kay ato di man gyud kay detalye unta ato ra man ning giputol-putol lang akong nakatunan sa akong gibasa. Mao na ang mohatag ko ninyo mga tulo ka bersikulo nganong gitawag og Santo Papa si Pedro. Actually kanang Santo Papa sa in English ana Holy Father na siya. Titulo na sa Dios.
Iya nang ipagamit sa tao nga iyang himuong kanang pinialan o sugo. Di ba? Ang uban, ang sugo, tawagon raman nilag executive minister. Pero sa ato, sa Katoliko, ang titulo gyud sa Dios atong gipili kay mao po ni iyang gitudlo diri sa Biblia kung makasabuta ang ano man. Actually, kanang titulo sa Dios nga Amahan, dili siya gusto nga gamiton na sa mga taong magpataas. Nana sa Mateo 23:9. Katong ningon si Kristo ayaw mo pagtawag diri Amahan si yuta. Dili to siya literal. Ang yang gipasabtan ato katong mga Pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nga nagpataas. Otoridad unta sila pero mapahitason sa tupad dili sila angayan anang titulo sa Dios. Ang angayan anang titulo sa Dios naa gipasabot sa Mateo 23:11 nga kadto kunong magpataas ipaubos ug ang magpaubos ipataas. Wat pasabot kadtong magpataas dili na angayang tawgon og amahan. Ang magpaubos mo'y angayang tawgon sa akong titulo nga amahan o pangulo. Mao na nya naa diha no sa Pinadiyag Kapitulo 3 versikulo 7. Ang tinugyanan sa Yahweh tawgon na siya og santo o holy. No? Ang tinugyanan sa Yahweh tawgon og santo o holy. Unya sa Isaias Kapitulo 22 versikulo 20 hangtod 23, ang tinugyanan sa Yahweh tawagon og papa o Father. Basahan rin ninyo inyong Biblia mga igsoon. Isaias 22:20 ngadto 23. Muna gihimo na itong example sa pagpasabot nga ang tinugyanan sa Yahweh tawgon og pangulo o ang diya sa King James Father gyud o Papa. Then sa Revelation chapter 3 verse 7 ang tinugyanan sa Yahweh tawgon og santo o holy. So kung ato nang i-combine, i-connect, Holy Father na ining tinugyanan sa Yahweh. Titulo na sa Dios. Iyan ang ipagamit sa taong iyang gipili. O very logical na kay mao man po na ang kung himuon gali kang leader, ipagamit sa Ginoo na iyang titulo. Parehas gunas pamilya, kinsa may leader sa pamilya. Di ba ang tatay? Nganong tatay man, papa man atong itawag anang leader sa pamilya. Titulo mo na sa Dios. Oh. Mao na nga ang gipili ginato nga tituloan ng visible head, Santo Papa, Holy Father. Butang na itong holy kay spiritual head man na siya. Oh. Mga igsoon, wa na ko'y igong panahon. Nindot kayo ayuhon po unta na akong nag-discuss, no? So, hinaot nga bisan sa hamubo na itong discussion anang panag-iusa, doon na mo'y nakuha. So mga igsuon o mga tinahod nga tigpaminaw, maingon ko salamat kay sa pagpaminaw. Og unta og unsay ako mga napamulong diri nga tawhanon lang og dili makaayo, ayaw ninyo gi-apil. Ang mga pulong lang nga makaayo mao ra gyud dawata. Pasaylo ako sa akong kakulangon og dawata ninyo ug unsa man ang mensahe sa Dios nga iyang gipaagi sa mong tulumanon. Kay kana makaayo gyud kanato. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kinalamang ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.